Mayong hapon mga kapaglaom, mga kaigsunan. Ug alas tibok kalibutan, may buntag, may udto, may hapon, may gabi. O kutob sa maabot nining atong sibya di social media mga igsoon. O pasalamat ta sa Ginoo mga kapaglaom nga gitagaan tag panahon alang sa pagpamalandong ning takna sa kabuntagon, takna sa kaudtohon o takna usab sa kagabion. Ang uban kahaponon mga kapaglaom. Bueno sigutan tani igsuon kining dagan sa tong panahon karon, no? Kay grabe naman gyud ang kinibang mo panagbangi sa mga opsyo kinibang ligawa sa Seventh Adventist nya grabe pong panagbangi karon sa Iglesia Katolika o sa Seventh Day Adventist mga kapaglaom, no? Pero para nako kung ang ato nga paglantogi pinaagi lang sa pangatarungan, pinaagi lang sa kamatuoran niya imong nahuptan, sa kamatuoran niya akong nahuptan niya atong ibaylo-baylo mga higala, dili man siguro na ingon niya kini bang bawal, no, nga uban nga di na kuno ta makiglantugi mga igsoon. Wala may giingon di igsoon, no, nang ang gustos Ginoo god magbaylo-baylo ta sa pulong sa Ginoo. Kay importante kaayo nga maka-learn sad ko unsa ang mga mensahe di as balaang kasulatan, no? Sa balaang kasulatan. Muna mga kaigsuonan, mga higala, usa lang ang ato nga hunahunaon. Pagbalik sa Ginoo, kung ang Ginoo nahimuot sa ato, nahimuot sa imo, nakauyon sa mga gibuhat nato, sigurado ang langit nato igsoon. Kay doon na may ginabuhat nato karon nga dili maangayan sa mga kaigsuonan, dili ganahan ang ubang mga tao. Bisan pag magbuhat kag maayo, bisan pag magbuhat ka og unsa dinha, nagyoy mga katawhan nga dili ganahan sa imo. Muna nga dili kita makapahimuot sa tanang tao. Doon ay mahimuot nato, doon na pwede dili mahimuot nato. Muna nga atong tang masabtan ang dagan sa atong panahon, ingon nga kita gipakataw ning kalibutan na. Kay kung dili ta makasabot mga kaigsuonan sa dagan sa umaabot diri sa atong kinabuhi, ma-stress, mapatay ang tao mga kaigsuonan, no? Mawala ang balaka, ma-depress ang antod niya. Pakamatay na lang ang uban mga igsoon. Kaya nga naman, wala nila masabti ang dagan sa kinabuhi sa tao. Sama karon, matunong watay kwarta, masakit sa ta. Watay kwarta igsoon pero maatol mo masakit ta. Uban walay mga kwarta nangamatay. Kinahanglan may gyud po na nga makakwarta po nay kwarta, nay mga savings sa panahon sa for emergency mga kaigsunan. Naa dayoy makuha pero wala na nato batia ug wala nato mahuna-huna nga maoday na kinahanglan tag savings para sa mga emergency. Ang Ginoo mga kaigsunan gitagaan ang tagkahibalog kaalam. Tagaan tagkaalam, no, sumala sa Daniel 12:4, mauswag ang kahibalo. Dili na ta kun igsoon kun doon na may mga pangutana nato, ma-search nato sa YouTube, search nato sa Google. Tungod kay nag-uswag na ang kahibalo sa tao karon. Lahi sa una igsoon kay nalibgan ka mangita pa kag box ug asa pa to. Mawa kay libro pahit pa kag libro kini mga dictionary man para makuha. Pero karon igsoon nanatay Facebook, natay YouTube, natay Google, pwede na nato nga i-search, no? Muna ningon ang balaang kasulatan igsoon nag-uswag ang kahibalo sa tao. Unya ang atong kalibutan igsoon nagkagamay. Imo basa ng Mateo 24, nagkagamay mga kaigsuonan, no? Nagkagamay nya bisan pas mga pinili napasalaag ngano man nagkagamay.
Ngano man nagkagamay man tungod sa ka-high-tech sa tong panahon karon. Bisan tuwa pa ka sa Amerika, dito pa ka sa Amerika nga igsoon, asa ka nga lugar mga higala, magkita na ta pinagi sa cellphone, no? Magkita na ta. Naong ug naong mga igsoonan, Unay usa diha nga atong matikdan niya nag-uswag na gyud ang kaybalo. Kung nag-uswag na ang kaybalo, igsoon na nata karon sa panahon sa pagka-high-tech, no, sa social media, sa ato internet ug uban pa mga cellphone, nagpasabot niya dool na ang pagbalik sa Ginoo. Dool na mga kaigsoon. Muna nga ikaw akita higala mangandamdan nining panahon. Wala naman tay siguro kining ato panghunahunahon nga birahan ko ni, tiradahan ko ni, baslan ko ni. Mawala ang gugma na ito nigsoon kay mubawas ka, mubawas sa budto, magbawas-bawas mong duha. Wala na. Wala na ko kung doon na may kumukuhatag man tag komentaryo. Kana pong nga dili pud sila masakitan nga. Kamo pud mga tag komentaryo, dili po masakitan. Palitan karon nagtuman misugos Ginoo. Unya moingon ko nga kitang tao sumala sa Biblia duha lang ka klase ang tao, matarong ug maayo. Or either dautan og maayo. Maayo og dautan. Duha lang yun ang mga kaigsunan. Nagtuman o naglapas. Kung yung basa ng Roma City 12, nakita din na igsuon niya ang sugo balaan, matarong og maayo. Kung yung basa ang Episo 5:9, nga ang bunga sa kahayag, mao ang pagkamatarong, mao ang pagkamaayo. Dunay kahayag nga atong nabatnan igsuon og kini nga kahayag mao ni ang pagkamatarong nga makita sa tao. Dili kitay mo proklamar nga kita mo'y matarong. Ako matarong ko, kamo dili. Ang mga tao na mo'y mo proklamar nga kana siya maayo gina siyang tao, no? Maayo na siyang tao. Mono kay igsunan usan nay kapamalandong nato kay ang Mateo 24 natanan ang mga timailhan dia igso, no? Nadia. Una usa lang kapahimangno nato ni nga ato ni siyang batnan ang pagpangandam dining katapusang mga adlaw. Salamat kayo. Para lang sa uban nga katong mato pa ni Brother Orel usa ni sa mga Seventh Adventist na mga Adventist igsoon kauban na mo pero karon naa na siya sa nagpatawag ko ng local conference pero nagda sila nasalusagol na noon nagda og ngalan sa Yahweh o Yaswa o Yesua uban pa din na wala naman noon igsoon nagkakatag-katag na ni sila karon mga kaigsunan. Muna nga ako laging iinan niya pamatud-an ako nga ang ngalan sa Grego nga Iso Kristo sa English Jesus Christ, ako nang pamatud-an sumas Biblia og referensya. Jesus o Iso Kristo ang pangalan. Wala na taingon niya, magkomentaryo pa tadi, kakamao, anak, ako mo'y kamao. Debatihan na to, mga kaigsunan. Kaya nahagit man og debate, igsoon, pamatud-in ninyo nga ang ngalang Hesus, mo na ang ngalan niya, pagkatao ni Maria. Ako nang pamatud-an igsoon, sumaas Biblia og referensya. Thank you very much. Okay sa itong mo sanong anang hagit igsoon o pagtubag raman sa hagit nila. Pamatud-an ako nga ang Iso Kristo sa Grego, sa English ay Jesus Christ. Ug mo na nga pangalan ang gigamit igsoon. Thank you very much. Mayong buntag udto gabi kanatong tanan. Bye-bye.